Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe, Miss Human Being. Subscribe, like, comment, below. Kani mong book man ba kay puro gyud ay puti no? Kay ka puti, puti gyud siya. Pero okay ra man ni, di-highlights na madagko pag grano buhok, pero okay ra siya. Nabuhag ug di magunaton ni area band. Ngani ra gyapon ni mong buhok. So kinahanglan jud og i-riban ang iyang buhok. Para kalkag arong mawala arong bahalag si kag pamugong ang rebanding sa pagilikon ng dagat nga pwede na imulikong dagat pwede na imulikong swimming pool wapa gid mo. Ako customer ang iyang buhok daghan og white hair kaya akong i-lift ang iyang color kay para mahayag kay naka-dark siya gamay kaya timbang ako ko ani color ba ngani din role ug mahimo ang kulot ng buhok iriban na siya kay para mawala nang imong gibati kung gisamukan ka sa imong buhok ngana kay mahapon ang buhok para magwapa. Hindi aga-apply ko og color ani iyang punuan, di kuluran sa nato. Pero kaduhaon ni og color ang buhok ni ma'am. Pagkahuman ani man ako riban, utangan pa jud ni og covering white hair. Before ko mag-riban, og bundastik na jud siya ibutang nga POWAS ang number 1. Dapat butangan jud ni ani protection sa buhok before applyan og medisina nga bundastik. Man ako nabutang sa POWAS na 5 minutes. Banlawan jud siya. Dili pud mo banlawan. Hindi po pwede. So, dapat waswasan ko ang buhok. Muna siya usa nga pinaka sa techniques sa bundastic. Kaya mahumok yun ang buhok. Hindi yun mo gamit. Gamit sa buhok. Humok yun ang buhok. Ano siya protection na effective. Ito ang gibutang. Bundastic nga lotion soap. Paano siya mild kaayo kay colored kay buhok si ma'am. Kanisang punuan akong di-applyan. Ngani kay ang kaning buhok ni ma'am treated kaayo, colored kaayo. Unya kani sa punuan mo oy akong applyan kay mura mi sa buin na virgin nga buhok. Dapat tinganion jud. Kinahanglan jud kay imo hadyong analyze og mayo ang buhok para manindot ni kahuman. Nya atong gibutang ganiha nga POWAS. Guwapa kaayo ang buhok nga mura nabuhi siya. Moy power jud niya grabe ang technology sa Schwarzkopf product. Karon gibutangan na po nito mo pareha sila og number soap gihapon ni lotion soap dali ra kay ning tulid siguro mga kuanan ni 25 minutes or 30 minutes tulid ang buhok di kita magmahayo ngani ato ang trabaho kay dili ta madugay ba muni insakto dili ta mahago og maayo paabot og kanus asya mo straight ang buhok dali ra kaayo ni straight ang buhok akong gibadlawag dali basta treated kaayo colored ang buhok dali ra gyud kaayo na mahuman dali ra i-leave ang ato ang medisina dapat pas ko magtrabaho abtik di ka abtik ano ay chance yun mga tangtang din ang buhok muna kinahanglan yun sa expert ang mo trabaho dili yun pwede o dili pa kay master ani pero gariban ka dapat kasugod at mo tubig muni ang buhok o nga wala pa na plansa buhaghag paggamay murag lahi ra gyud sa akong na plansa na gwapa na plansa kon atong sundan nato ni akong trabaho ug unsa ri gyud kagwapa pagkahuman ani cream fixer para sa buhok nga akong giriban. Ani, pagkahuman ani butang na po na ko ani gagmay kaayo nga serum. Sagol siya di ani. Ukay-ukay na pud pa ani ginagawa. Ukay-ukay tayo. Sige ukay ako dong. Asa ko. Ikuluran yung punuan kay di wa man tumadukli ganiha kay digamit buhat ato ganiha pa. Murag akong gipahayag gamay ang buhok at tumoy kung medyo dati ang buhok. Karoon na po, nagtabi ng white hair ko sa punuan, madaghang kaayo o puti. Ibanlawan namin siya, kaya wala niya ako ang kuan ka lang last destination sa buhok, last destination. The blower pa ko kay medyo basa pa, wa pa kumahuman. Taod-taod lang ato na ipakita, kung sa naging resulta. Magwapa ba yun yung buhok ni ma'am. Una ni ayang buhok nga ako ang kuluran pagkahuman giriban ganiha waghag ang buhok ni ma'am di kan ni sa gawas ang iyang buhok puros kaayo treated kaayo colored kaayo naka-highlights ya karon nindot jud kay resulta gwapa na kay buhok ni ma'am tanan na nanaw sa ako ang YouTube Miss Human Being again and again thank you bye bye.